Misaka na sa 2,223 dengue cases ang natala sa City Health Office kung CHO sa Zamboanga City gikan niadtong Enero 1 hangtod Mayo 28, 2022. As of May 29, 39 ka dengue-related hospital admissions ang ginamonitor sa CHO. Sa record sa CHO, 19 na ang natalang namatay sa dengue sa syudad. Base sab sa report sa CHO, ang Barangay Santa Maria ang nagunang barangay sa syudad nga dunay taas sa kaso sa dengue, then 138 ang natala gikan Enero hangtod karong bulan sa Mayo. Nagsunod ang Pasunanka nga dunay 129 cases, Tituan nga dunay 128 cases, Putik nga dunay 121 ka mga kaso ug Barangay San Roque nga dunay 119 cases. Ang ubang barangay nga dunay natalang kaso sa dengue mao ang mga sunod: Mercedes, Tumaga, Clarian, Divisoria, Giwan, Kabatangan, Buwalan, Tugbungan, Kulyanan ug Talon-Talon. Human mabutang ang Zamboanga City sa dengue outbreak, padayon ang koordinasyon sa mga apektadong barangay sa CHO aron magpahigayon og massive fumigation ug misting activities aron mabatukan ang mga lamok nga nagdala og dengue virus. Nagpahigayon sab og clean up drive ug search and destroy activities sa mga lugar nga pwedeng mapangitlugan sa mga dengue carrier nga mga lamok. Giawhag sab sa CHO ang mga residente nga sundon ang 4S strategy aron malikayan nga mapaakan sa mga lamok nga posibleng nagdala og dengue virus. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe.